Kwan mga kaupaw, no? Ka-teamwork sa kauna mo, no? Salo-salo together. Bahala ginagmay basta kanunay lang ito. O ginagmay pero dagko nila halang. Mga na siya among team sa Upawin. Shout out. Shout out. Mga na shout Shout sa pagdagbay kaon. Pinobre. Hay, tabay, Pinobre, tabay. Mga kaupaw. Nato mga ginagmay. Oh, nato ba yo? Salo together. Okay. Okay, self-service lang na mga kaupaw. Birada. Why mahibilin? Why hunaway? Watanan. Kamay, sinong ko rin Oh. Pinamutay. Nauta. Mga ginamong sistema mga ano, pre? 81 na pre? So okay na tayo pre? At least, Shout out ulit. don't talk. Your mouth is full, no? Okay. Julius, Ishot, Dayuno, Pakukang, nag-abot na yun. Okay, mga kapaw. Pilote! Thank you sa food. Mga kapaw! Shout out! Thank you kayo no sa grasya na gihatag sa Ginoo sa ato ano. Team Upawin. Bahala ginagmay basta. Yeah. Magmalipayon lang. Yabaw bragsa. Pugong sa Edad. Ila edad nila. Ugong ni Ilay, Timong, og si Edad. Oh, Andoy! doy. Kanding na mo! Ganoon na kita. Kato na, writer director Isagani sa call. Anak ni siya sa ato ang late nga Marcos Damaro sa call. Uy! Simpiyan ka! Pati taon, ang imong kalipay, mahinin sa ito. Tipik lang sa imong mga gaguan. Mao no. Gaguan sa sopan. Uy! Andoy! Mata! Pagmata na natog. Oy, pasaan? Oy, tiapi lang hiro. Iksina no. Okay, thank you kayo. Lord, thank you Lord. Amen. Thank you Lord. Tinggal Lord, Upawin! Shout out to diha sa tanan taga Pagumbang, taga Subas, taga Bonifacio, sa tanan-tanan namo mga kaliwat, sa mga Silyona family, Flor family, Paco family, Abilgas tanan-tanan. David Moon. Shout out. Ron Landres. Subay og No? si Kuan, Udan. Si Gino Tibo. Shout out sa taga-Chile, Perlota France, Ate Chiti, salamat kayo. Okay. Koy from California day. Kaila dia. Kami pista sa Primitiba, Kumpaon. Karon bisa 12. Ngaluhan ni Choy. Kanuot. Choy. Kanuot. Asa man to? Joelito. Ay, invite. Karong maabot kanu sana siya, bro? Pista sa Primitiva Compound. Karong Sabado, pista 12. Kita sa Pag-ato lang mo dito, pero pagbaon lang mo, anong kakaon mo? Bye da. Pwede po so. Shout out sa traffic Danao, sa tanang taga City Hall, ug sa ako ang higaan. Please, subscribe to Upawin. Wana day. My honey, love you. Love you. Bisil og Stephen sa Opon, akong anak. Bisil Gitulson. Kira mo dia. Ako na sa Pardo Police Station. Police Inspector. Bisil. Gitulson ha. Magayo-ayo day. Sa taon ko, sa mga anak na Primitiva, hindi ni Marie Botoy, Alunis. Okay. Siya bala. Mo asawa, bro. Hindi ko masawa. Mo anak. Anak na ako, bibi o pre, dayon mo. Kundi taon doon ko si Minis. Amo, na-immunize. Nice. Bakuna. Sa ate ko sa kumbana, sa
Ayaw na mahalo ka ng baraton lang. Ni Cecil Idaga ug ni Ryan Idaga sa iyang pamilya at Takadors family sa Mahayag. Okay. Ikaw siya, bana ba? Bana yan. Tama. Bana. Ako po sa DGMP diya sa Talisay City Jail. Labi na ni Ma'am Lastimosa. Kumusta ni mo, Ma'am? Okay, sa kinatibukan sa muang team Upaubin. Kami nagpasalamat ngayon kanunay sa inyo. Sa inyong pag-subscribe, sa inyong pagtanaw sa among programa o sa among channel sa Upaubin. Salamat kayo. Dagang salamat kanatong tanan. Kapitan Kugong Paldo, si Oh, yeah. Kapitan Ah. Aris Ilan. Salamat. Sponsor nito Kapitan ha. Kaya humanaro ka na mong hindi na karon. Sa tuwang writer director, pasalamat ha. Isa gani sa call. Pakpak! Oh, mga tagak ng plato ha. Pakpak! Bakpak ka, wait. Yuli og si Kim sa karkar akong anak o sa ilasang anak na si Sa mga asawa ni sa gani, ang mga asawa. Usar din. Oy, sa tao sa tanaw. Alan, pero hindi ka ba? Yes, ma'am. Oy, sa tao sa tanaw. Saan ko lang, ano na, pwede na siya sponsor. Oy, sa tao sa tanaw. Oy, Alan Pirolino, kumusta mga dong? Dong sa outing palihog dong inasal lo sa Outing na, pohon. Ay, napagastuhan mo kung kuon sa mga. Ba rin ha. O kana mo sponsor sa puso, kanang puso ninyo nga dagko kayo, sponsor na. Shout out sa lahat ng Pinoy sa buong mundo. Yun lang. Shoutout ko na konsolasyon ni Jean Alivio Botoy. Sa tanan taga private sitio San Jose og sitio San Roque og sa inahan nyo rin panabang kang konsyal Alan Nabilia, shout out. Shoutout sa tanan sa Karkaranon, mga salamat sa talo niya. Dagan kami buhat ng kalingawag. Promise na naman yun. Promise. Okay. Dagang salamat no. Undangon na tani oy, undangon na tani. Why undangay? Why undangay? Why undangay? Undangay pa na undangon tani. Undangon tani. Wala. Undangan ka doon kay maabot. Why undangay? Shoutout ka, Ma'am Ivy Cerdo sa IFBB. Sino yung dangon, mahalag-malagom. Sa akong mga anak no, kang Nathan, Mika, Arvin, o Gigon man, ni Kyle. Sa akong wala day-day, I love you honey. I love you. Oh. I love you too. I love you, Alan Perolino. May break, wake up you. I love you to the todo. Woo!